Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa atong Palamay Drama. Karon mag-upload ta sa atong Palamay Drama compilation part 51. Sa dili pa ta mag-upload mga listeners, no? Ngayon ko pasensya sa inyo mga listeners, no? Tagtaod jud ta wala naka-upload sa atong mga drama. Ug ako day isip mga listeners, no? Na wala ta naka-upload sa atong mga drama. Ug natingala sad mo mga listeners nga nawala atong ads, atong advertise sa YouTube ug nawala atong super thanks. Kay ang ako lang istorya mga listeners, no? Ang gasweldo day sa atong YouTube mga listeners, ang Google AdSense ay mga listeners, mao to ang amua ang akong Palamay Drama mga listeners. Giwala ang akong ads tungod kay wala pa mi naka-submit og ID mga listeners, no? Kay dili man pwede akong ngalan mga listeners. Ang gigamit sa pag-apply na ko sa Google AdSense mga listeners, ngalan sa akong misis nga wala pa man sa ID sa bag-o na mo karon. Kaya ang katong iyang previous nga ID ngalan apelyido pa man to sa iyang pagdalaga. So karon ipangitaan mig ID sa Google AdSense, no? Wala mi naka-verify kay kulang mi requirements mga listeners sa iyang ID. Unya dili man pwede ako agud kay na ko YouTube channels mga listeners. Unya ako nabalaka mga listeners kay unsaon na lang nga kabalo ko ni Oscar Abaydog ganahan jud kay ni siya, no? Balaka jud siya nga dili kay ko ga wa kay taga upload sa atong drama, no? Nga ang gibuhat na lang ko mga listeners, no? Parang dili mo magmahay mga listeners, no? Ang ako good mga listeners nga upload ko ani nga video may na lang pud nga nay ads mga listeners ba nga parang mabawi pud among gasto mga listeners, no? Nga una mga listeners nagload lang mi, nagbita lang mi, nagpa-load, no? Nga mabawi lang pud to among gasto mga listeners, no? Makasweldo lang pud mi. Nga ang akong gibuhat mga listeners, akong isa ka YouTube mga listeners, ako na lang katong nag-vlog ko, ako na lang gi-private mga listeners, no? Giilisa na ko og drama lang pud mga listeners, parang naapod mo'y mapaminawan dito. Kay ang akong plano mga listeners nga pag maka-submit nami og ID sa akong misis, ma-okay na siya na nasa ads. Parang duha ang inyong mapaminawa, no? Dito sa akong ang isa na ko kay YouTube. Mao jud ako una nga gibuhat mga listeners, no? Ako na lang gi-divert og drama lang pud, no? Ang iyong buhaton mga listeners para makita lang pud niyo dito mga listeners, no? I-view na ninyo akong Palamay Drama mga listeners, no? I-view na ninyo tapos makita ninyo na what's the style, na link diha mga listeners, no? I-click lang na ang link ng listeners, makita na daan ninyo atong YouTube channel. Nandito atong madamang listeners, no? O palihog lang po ko mga listeners sa pag-subscribe ng listeners, no? O di jud mo magmahay ang listeners, no? Di mo magmahay ani kay tinag-as ni atong drama nga nagsugod ta sa 2020 nga drama paingon sa 20 karon ang among gi-edit karon 2021 naman paingon sa 2022 dayon. Tapos 2023 nga tuig paingon dayon sa 2024. So mao na mga listeners, no? Naot lang pud nga masuportaan ninyo atong drama mga listeners, no? Tong What's the Style drama, no? Na diha while gahulat pud mi sa among requirements mga listeners para maokihan ta, no? Naot pud mga listeners, no? Masuportaan ninyo. Bro Oscar Abaydog. Oh, tan-awa bro Oscar atong ang iyong buhaton. I-view lang atong Palamay Drama, makita niyo diya was na link diyan, no? Tanawan niyo na What's the Style, na link diya, no? Na link, i-click lang niyo. Makita na niyo atong mugawa sa atong YouTube channel. Paki-subscribe lang pud mga listeners, no? Og naamoy mga trabaho dito lang mo sa playlist diretso. Ay i-playlist lang ninyo, mo tuloy-tuloy na dayon na atong Part 1, Part 2, Part 3, Part 4, magtuloy-tuloy na dahil na, no?
nga tinag-as na atong drama na tag 3 hours. Di dyan mo magmahay pod mga kasuners, no? Gibuhat na dyan na ako mga kasuners. Kato ako mga vlog-vlog nga sa una akong YouTube, ako tong gipang private, no? Gilisan ako og drama. Tulog tungod kay parang dili mo magmahay sa ako mga kasuners. Parang naga po mo'y makalingawan. Nga lingaw-lingaw lang ni ato ang mga kasuners, no? Ug hinaot pod nga masuportaan ninyo mga listeners atong mga drama. Og ug kanimo Oscar Abedog, salamat nga masuportaan gapon nimo ang atong mga drama. Ug kang Benji Kasyong, hinaot pod nga matan-aw pod nimo. Ug kang Rumiboy, no, diya sa Miss Or, hinaot pod Rumiboy nga matan-aw niyo Rumiboy atong drama. Ug kang Benji ug kang Rizaldi Lingkit, no? Ug kang diha sa kuano, diha sa Liti, no? Diha sa Liti taga Urmok, no? Si Bobby dia, Bobby, no? Bobby das taga Liti, no? Hinaot pod nga masuportaan niyo atong drama. Diha sa kuan, ug diha pod sa Maasin Liti. Naga po diha, no? Si Edgar, no, hinaot pod nga mapaminaw nimo diha sa Maasin Liti, no? Ug dirita sa Davao, napod gapon Davao, no? Davao. Ano? Davao, hinaot pod nimo si Albert diha sa Davao, no? Tagum City na mapaminaw pod nimo diha. Ug hinaot ninyo nga masuportaan nimo atong drama. Ug pasensya jud kayo mga listeners, no? Nga wala jud ko naka-upload sa atong Palimay Drama, o ginaot po nga masuportaan niyo dito sa atong Pikas YouTube channel. O dili na to tas-on mga listeners, ato nasugdan atong Palimay Drama compilation part 51. Ako si Samuel, ginaingon, gipasaylo ta kasaw ng higayon sa imong papakasa. Apan sa ikaduhang higayon, kana ang di ko mapasaylo. Ikaw ang mipili sa bati nga kinabuhi. Busa, padayon sa imong pagsubay sa hiwi nga daan. Uning nitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Maayo! Ay, Maayo kayo, kaya naabot na ka. Di man kagikan. Gabiin naman kayo. dong nagmata pala kiday ka. Nagmatang naong nimo. Sorry ka ayo nagabian ko ha. Nag-overtime mig trabaho. Nganong may overtime pa mangyub ka og trabaho, ha? Ngawa pa man tay anak. Okay ra man gani ko nga, di naman gani ka mo trabaho kay may trabaho man ko. Ani na lang unta ka diri sa bay. Balik na sa taana ha. Hay nimo. Kapilata na kagiingnan nga magluya ko kung di ara ko dinisbay, wa ko'y buhaton. Kung gusto ka nga mo pundok og bay, hala sige, sudli og bata ning akong tiyan, aron duna ko'y atimanon nga bata dinhi sa bay, kung mo undang ko sa akong trabaho. Siblik balik anang istoryaha, kapoy. Kinsam gika namong duha ang dunay apansa. Ug maafdi ko. Ako'y una nga magpahiling og doktor. Ay, buntag naman day. Sinita. Wala naman day sa akong tupad eh. Oh. Ay, nagbata na di ka? Oh. Bangon na diha. Nakaluto na ko sa tong pamahaw. Sige na, bangon na diha. Kay maghuwat ko ni Muslimisa. Pamahaw na ta. Sa'yo pa ko mga trabaho ron. Dali na ha. Ay, mubangon ko. Ug hagdo na ko siya nga kaming duha amang lakaw ron. Ug moadto mig doktor. Busog ka na, day? Oh, busog na ko. Ikaw na lahi po sa natong kinanan ha. Maligo ko. Muuna lang ko ni mo og lakaw. Sa'yo ko nga mo trabaho ron. May mo ba nga magkuyog tang duha ron? Muhafdi lang ta, day. Muhafdi ta sa atong trabaho. Nga naman. Moto tag doktor. Magpahiling ta kung kinsa gyud ang di makahatag anak natong duha. Human ako adto og doktor dong. Ha? Ug matod sa doktor, makahatag kog anak. Ikaw ang inutil og dili ako. Unsa? Ikaw gikan na ka dito nagpahiling og doktor? Wa man ka musulti na ako bahin ana.
pahiling mo, doktor. Kung ako magani ang di makatag anak, pagka makaluluoy din ako. Di gid matuman ang akong pangandoy nga makabaton og anak. Og sinita, mato ni Elby, may kabit ko no sinita. O tingali nga, di mayong tinagdan sa mga asawa na ko. Doon na lang ko sa ospital. Mo ni sultis doktor nimo? Mo na result sa iyang paghiling na ko, bay. Doon ako nung diferensya, bay. Apan, makatagig ko nung anak. Kuwang lang ko nung vitamins, bay. Vitamins para sa pagdaghan ko nung sa similya sa lalaki. Oh ba? So, ito mo rin na. Kaon sa titihi. Tiki, Oh, silik sa iho. mo ba? Ngilingin ka na. Oh, kumao na ba, no? Mao dahil tingali nga ngabit ni mong asawa, no? Ngita siguro nag-anak taon sa laing laki. Pero bay, wa pa ko'y ebidensya, bay, nga magbudi siya na ako, bay. Mga pagduda pa lang ng... Oh, di, Nang ako, bay? Di, duda, bay. Ha? Di, duda. Ay, doon na nagsulti na ako. Ay, mong asawa, doon na laki. Mo ba? Kinsa nagsulti ni mo na ba, ya? Suri ka! Ang babae nga, dako kay gusto nimo. Unsa? Uy, istorya ra niya, bay. Kaya gusto na siya na ako, bay. Mo nga naghimo na sa istorya nga mabati ang akong asawa. Wa ko mag-istorya bakak na to sa imong amigo Samuel. Rika, Oh, ganina na sa dinis bahay, bay. Wala siya pakita nimo. Gusto kang masayot? Kung asa ron ang imong asawa o ang iyang kabit? Dadun ta ka sa ilang na imong tangan ron. Gusto kang dadun ta ka nga to sa dapit nga ilang giadtuan karon? Anya, unsa man bay? Sige na yun, kaya para masakban mo sa katuy mo asawa. Kung uban tong laki ba, klaro kayo? Uban lang ko bay. Pwede naman sa uban ko. Naman kayo to, di ba? Sakay lang may dawa mo. Oh, sige. May morasad nga diri ra mo sakay sa kong auto. Aron dili mo islag ang imong asawa kung makakita si mong auto nga mohunong sa maong dapit. Oh, sana bay? sige, bay. Anak ming duwa si Bay Rico musakay sa imong auto. Anak? Asam din siya karon ha? Tuwa sila sa beach resort karon Samuel. Naligo sila. Barkada sa kong ig-agaw nga bayot ang kabitron sa imong asawa. Sige, tana. Adtuon ta maong beach nga imong giingon. Dali, Ricky, kugtap ko! Dali na pa! Absent ka! Absent ka! Dirihantag yung ka! Bahala na dagang magtanaw! Mukawas ko sa dagat. Mudagan ko nga to sa may bus. Dali, gugta ko! Yung absent ka! Me! Yan atas mama! Ay, sure ka! Kapuya! Nagulitan ka na ka. Ukuban ko ng abil mo. Hoy! Doon tayo na Tinuod ka nga doon na kay kabitan ita. Samuel? Kinsa sarab? Kinsa? Siya ang akong bana. Nakahimo raman ko ini kay wa matay anak. Hatagi ko og anak aron mo pundo ko dinhi sa bay. Piday. Mahal ta kanita. Sige. Pasayloon ta kasi mong gibuhat. Apan ayaw na tao ni Gusba day, ayaw guba nga tong pagpuyo. Maluir rin Ginoo na to day. Matagal na taniyag anak. Salamat Samuel. Salamat kay imo ko gipasaylo. Unsa? May laing gikabuangan usab nga akong asawa? Oh, Samuel. Busa kon ako pa'y ikaw, buwagay na lang na siya anak, oy. Hanggaw ng asawa nimo, dako bago ng imo dong gamay. Ay nalang pangutana na ma. Piday. Nakigbalik tingali siya sa iyang laki ma. Si Ricky! Doon ko sa bayat tong Ricky. Kinahanglan nga mo tug-an sa Ginoo. Kung nakigbalik ba nga akong asawa niya. Huwag ihatag ko na lang niya sinita. Gikapoy na ko. At tagan ko na lang yung kagawasan ng akong asawa. Usa? Mao ka na, Brad Samuel. Wala na ko makigbalik si mong asawa. Doon na kay uyab nga ako.
Pure gyud nga daga. Apa na kaila ko sa iyang gikabuangan ron? Kuan. Ako rin siya nga igala, si Jimboy. Asa ko ikita ang maong lalaki. Asa, Brad Ricky. Sa ilo ako bay. Pero ang imong asawa mo'y gusto nga mutilaw na ko. Unang siluat ako ko. Lami man sa kagoy. Pero Samuel hatagi kog anak lagi, hatagi kog anak. Day, hilom day, paon ni karon. Ano man? Dito na ako gikan sa doktor. Unya, di ka anak no? Sa habarya. Nagpahiling ko dito. Nagpahiling ko kusab. Ugmaton niya. Pwede na gyud ko makahatag og anak. Bisan unsang orasa. Apan, pasaylo ako nita. Dili na ikaw ang himuon kong inahan sa umabot kong anak. Tungod kay gitapos ko na itong relasyon. Buwag na ta, nita! Mayuyab na ko, Samuel. Apan buwagan ako siya kay ikaw ang mas bugat sa akong kasing-kasing. Salamat, Rika. Og ikaw. Ikaw ang himuon kong inahan sa umaabot kong mga anak. Ikaw, Rika. Og andam kong mamahimong inahan sa imong mga anak, Samuel. Tungod kay mahal ta ka. Nagsabak yun si Rika sa akong anak. Pagkasayod sa akong asawa, igo na lang siya sa paghilak, uy. Ug nagmahay siya, nga iya kong gibudian. Igo na lang siya sa pagmahay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Genesis, ginaingon, kung wise ang tao nga maayong mutago og mga daotang binuhatan kay di makita, mas wise ang gaba kay dili kini magsaba. Mauning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalilitan. Dong Genesis, mulakaw ka na. O ma? Imo lang nang ibilin. Hala, ang akong Bible ma. Salamat kay ma sa pagpahinumdum ha. Way sa pa yan, anak. Sige ma, adto na ko ma kay naguhat na nako si Vibrin. Amping sa pag-drive sa motor, nak, ha? O ma, salamat. Ninuti ka pa mation kung ikaw na ang mo-discuss about sa Bible Genesis. Ay, maobit ay na nakaagni na ako nga mabasa ng kong Biblia, Charis. Nada ako sa tama ang manultian ni Genesis, believe ba? Ay, kaninot unta kung... Kung unsa man, Charis. Ay, nga makabana kog sama nimo. Kay baw mo pasabot sud sa Biblia. O ba yun, no? Unsa man si Genesis lang pa nakaharap dali. Ay, wa man hilig og babae ang imong amigo, Bren. Uy, naunsa man ka, dili gud taon. Nga kaming mga lalaki dahil sama Miss Manok nga kung doon ay tuktukon, amo ko yung tuktukon. Di ba, bay? Ha? Vibrin. Awa, Bren. Hala, awa. Namuwa ang aping ni Genesis. Wawa na ko ganina, Vibrin, oy. So, klaro na to. Ikaw, ang good. Unsa man kay. Kada sa Charis, kung gusto na ni mo, naghanod ng storya. Abi ni mo, bay, duga naman sa kong naibog anang Charis good. Oh, naaro mo rin na. Ya, uyak ba na? Sure yung usok ni ka na. Mauwaw ko ba yoy? So, mauwa ko tao. Saan gusto niya mabahay mo uyab di mo? Kaya ako suntiya sa rin, siya yung uyab di mo. After sa atong Bible study, moderitso na kagpauli sa inyo, Genesis. Dili pa. Muhapit po ko sa ilang Vibrin. Ako siyang duawon. Nasakit mo gud akong amigo gud. Pwede mo uban? Ha? Kuyog Ka? ko nimo pa. Mukuyog ko kay moduaw ko kang Bren. Amigo sad baya ming duha. Unya, Ha? Ansay unya? magmotor man ko. Angkas ko nimo. Muangkas ko sa imong motor. Oh, okay na ka? Ay, perting okay harag yun. Kalita pag break ha, aron makagakos ko nimog pinatuyo ba? Hinaya dali nimo padagan og motor, Genesis, oy. Basta doon ako'y angkas. Ilabi nagbabay. Pakuski sad ni oy kay init kaayo. Uy, di lang ta magpakusog. Uy, kay lisod na kayo. Makaabot ra bitaw ta sa atong padulngan bitaw ilan ni Vibrin. Gituyo nimo. Gituyo nimo sa Huh? aron sige lag bag-id ang akong dugan sa imong likod. Oh, unsa? Ay patakad istorya di agad. Lab ti ka, Jen. Unsa? Ipasod ang imong motor diha, oh. Oh, diha, Genesis, oh. Oh, ay ba? Uy, mutil? Oo. Pagkatorpe
sulti gid sa imong amigo, Bren. Ano taon ka sulti mga. Inaato to siya, wa siya kayo nga ikaw mismo ang mihagan nga manuod mo dito sa litom. Dito. Motel ko doon sa lalado. Oh, loading. Luting sa dimoy. Duda hinuon kung bayot siya da. Ay, ana gyud ang lalaki nga ma-discourage kung babae na maoy mag-una-una day. Inaana gyud mi. No? Sige lang una, kanood sa mga ka, oy. Aron magustuhan kang Genesis. Unya pa, demure lang sa ka ba? Sabot ka na? Demure? My friend, wa nalgiw ka kita ni Charis nga mitambong sa atong Bible study. Nasakit siya? Sakit kasi kasing. Unsa? Giatake siya bay? Wa takiyas kasing kasing, Charis. Giatake siya sa kauwaw dihang siya mismo ang gustong busod. Tungingnan kaniya ba nga busod, mus babugnong dapit ni ang kasyas imong motor. Nauwaw Oh. to! Bay, lain sa kaay pamation ba yun nga manuod mi dito. Unya wa mi relasyon. Ah, Di lang ko gustong mupahimos og babae bay nga di pa nako asawa. Oh, ka mga bastos ba ini nila? Naglips to lips mas agianan, abi kay layo ramang sugas poste. Excuse me, pagi-aragod ko ninyo, Bem. BA ng Mildred. Charis? Ikaw na? Di ni mo ng Mildred. Jopet? Amo mo ka, Bren. Uy. Ikaw na nagwala. Diyo kayo sama ka, amaw, Bren. ilan ang mga taon. Ay, biyato mo ha? Laina, muro to yung kriya, ha? Ay, paluto man o. Nagpaluto mga barbecue ni si Hinit sa taon. Yan o! Sige. Sa... Salamat ka nakikita ka na ko din sa ilang brand, Genesis. Bisag dili ni ang among bahay pero nakasulti na kit kasi imong gibati diri nako. Love ta mong ka Charis. Og nakita na ko nga nausab na ka. Nga di nakapalasuroy labi na gabi. Oh, uy, naunsa ka? Kuha ang tubig ka. Sige. Thank you. Tukan mo ko gisulting Genesis ta. Nga di na ko no kumusuroy ilabi na gabi. Unsaon na lang kumusulti niya sinang Mildred nga nakita mi nga nagtsulani ni Jopet. Uy. Nge, may untag di mahibaw ini si Genesis. Okay, congrats ninyo ha. Congrats nyo, Hinisis. Oy, Hinisis, Charis. Ah. Congrats ninyo. Salamat. Salamat, Bren. Salamat, Bren. Bada kasawa na yan mo. Salamat. Salamat, friend. Oh, ma. Na sila si Pastor. Gawa sa diha, tubanga sila. Adali, Charis. Kitang do ang muatubang sa atong mga bisita. Ana Genesis. Oh. Uy. Ano man to si Mama Mildred? Oh, Gisapot? buhi iko Jopet. Sa paminyo nako. Unyag minyo. Ako may nakabigyan ni mo. Ay pag inorti diya, kung dili ka mo bana ko sa motel, mas maya pag ako sulti ni mo bana. Nga game mo using istoy poruntoy. Saman. Ano may gini mo ba yun? Nanagin ko makapalibad. Imo Jopet. Tugod kay Maya kang romansa, di ba dahi? Basta ka po. Ay mo ba din yung mag-romansa sa pingin mo bana rin, ha? Dili. May ganyan po ta ka. Mag-istorya ta, Charis. Unsa tang panagsultihan dyan? Pila na kahigayon nga imo kong gimong buang. Ha? O sige mong buang pa. Pero ako na lang pagkasulti ni mo. Kapila kadad ani Jopet sa motel. Ang imong inahan ani sulti ni mo sa. Ayaw giapil ako inahan. Bisag ka no sa. Oh. Wagid ko musulti sa akong anak. Nga dihang wa pa mo maminyo. Kamo na ni Jopet. Og hangtod pa karon may relasyon gihapon mong duha. Kisa may nagpataka og tabi ni mo anak ba, Genesis? Bida koy. Unsa biya taon ka, Charis. Wag ko kagwanta sa kong umigo taon. Ngayon mo lang gisitoy untoy. Ha? Sulti ko sa tinuod. Dili ako'y amahan sa imong gimabdos, di ba? Kuan, imo ni... Gusto na! Ay. Ipusang imong mga sinina. Dadaan ang tanan. Adto ka na tipon ka, Jopet. Pag-uban mong duha sa demonyo.
Demonya ka! Gisakitan ko kay love man ako si Charit. Pero stupid love lang din ni. Mao nga nakigbuwag gidayon ko sa demonya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nelia, ginaingon. Dili bitaw ko tantong gwapa. Pero, di sa ko mag-una-una og laki. Kay ang lalaki nga tarong, makamauwasan mamili og tarong nga dili magbase sa itsura nga gwapa baron, apan second hand na. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo, mahikalimtan. Dadon ka sig agaw bung bayot ugma, mutambong og kasal. Uy, nay, wa masakoy lingaw. Mukuyog lang ko. Hay. Kisay nga as kuyugan mo. Sigaw mayang gud si nanay, uy. Mayag ba oroy? Mayog na siya. Nanay sad, uy. Ana man yun ang mga bayot, nay. Ang ilangan nga lalaki, himuon naman ang binabay. Di na ba na siya ganahan nga tawgon og mayong. Mayang yun ang gusto na niya nga isang pit niya. Na. Okay ikaw, Nelia, kados ama sa taong kamaminyo, oy, aron makakita na sa kong apo. Abi naman ay no, nagit ba yan kay kong magminyo? Nya. Apon saon man, apiki man tag-itsura, may lalaking manguyab na to. Anak. Nindot pa ako glawas nga, gitanaw na ko ining samin. Bikot ko og paa, bugdo og atubangan. Pero, di lang maayo akong itsura. Kasayo ko di mo nag-ilis o nag-atubang anang saminak. Sayo di ay mo manglakaw, Rosmayong. Mayang lagi na uy, dili mayong. Nag-text magod siya na nga sayo ming manglakaw, kay sayo man ang kasal. Ganilyo! Ay, Gaw niya nagkugaw! wapalimak ay yan ang ikagaw mong bayot. Gaw! Gaw mayang! Dayon diri gaw, oy! Nanamin pa ko, gaw! Arin lang ko paabot si gawas gaw! Oy, Mayong! Saka diri ka diyot, oy, Mayong! Ahak ba yan ning tiya? Mayong! Mi, Saka sa diri mimang, saan? uy. Iya, ginang ibundak ko ngang mayong, uy. Ano na ko niya, oy? Mudayon nga ko niya, tiya! Lingkod o da diha, Mayong. Ang naong murag nguyong. Tiya, ginang style tiya, mimang, uy. Lagot ka di ko na. Tawagon ko mayong, lagot ko ana. O niya, pagkapinan ba gini batik na, saan ka pagkapinan ba gini Komedyara na. Mayong mo. Di na kapasang Petron di ay og Mayong ha. Di na kapasangpit anang imongan. Natural! Babae yun ko! Badiha, oy, hobo ko no be. Akong tanaon, kung doon na ba ko'y nakita dihang baba. Be, kung doon na ko'y makita dihang baba, inighubo ni mo, aw, anha ko mo to o nga babay ka. Kapoy be kay kaistorya tiya mimang uy! Dali niya ay gaw niliya! Dugaya sa ning akong iani din ni uy! Ay mato niya sa amin eh! Ay sige, ato na tao eh! Ato na tao eh! Pag sa amin niya ay! Niliya uy! Gaw! Gaw, oy! Nana, gaw! Stilan na nagsamin sa amin pamangguad. Ay, unsa naman tao eh! Ato na tao uy! Nay, ato na mi. Sige, og bang hinaot ko nak nga makakita ka na ditong uyab ha, aron maminyo na itaw ka. Kay gusto na gyud ko nga makakita kong apo. Doon na lang tas kalsada, gaw mayang. Ura beta idi galutaw uy! Sige! O gaw! Allah! Gaw! Si Arman man nga itong kasugat. Sige, ito uy, mura kita galutaw ini uy! Ang lalaki nga imong ay naibgan gaw! Ay! Yan na ginawa kasugat na to. Gaw! Uy, bitaw. Papuha kita ding Armand, uy. Hindi na siya gaw. Yan na gid ay. Ato na gid siya ikasukat. Ay, Hi, man. Ay! hi Nelia. Asa man mo kasiksi ko ninyo god. Mayang ay, iya kong dadon o kasal. Mga niyang Arman! Mga nga napagwapa si Gaw Nelia! Hi, Arman. Uy! Hello, Beth. Sige, Nelia. Mayang, alis ako ha. Ano ka niya agaw? Uy, Nelia! Katakas ba niya pangupaw? Uy! Dahi, kapoy na ko sa kinabuhing dagang nga wag uyab ka, uy.
Gusto nga doon takay kung magminyo ka. Apan, wa magilalaki nga nang uyab na ako. Saan manin ako gamayang? Kung ninyo. Doon naman gito ang tayo ng uyab ni mo gaw, pero ang nakadaot ng guno ni mo, kay di naman gud ka mag-una-una og lalaki. Una-una Isa na nang mag-una-una tagaw Mauwaw ko Isa man na kayo gusto niyo ba magdalo ha? Ay, Badi agaw mag-una-una man gani ng mga gwapa di ha? Katulad si Beth ay, klaro kayo itong niya nga, may mag-una ni Arman ay, siya pa'y mag-una sampit. Pusa, tambang na ko ni mo dahil gaw, no? Gaw? Ayaw palabig serious. Ay, masamot nga, dili ka magkauyap mo, no? Kung na lalaki, Rohan, dito nga, imo ikasugat o magustuhan. Pangita na yung paagi, eh. Nga imo siyang may laila. Pag mo naunag yan. Araw ka magkauyap dahil gaw. Ano maminyo ka? Gusugan ako kamayang ang nag-birthday ay busy kayo nga nag-attend man siyang mga bisita. Oh, God. Inom tani red wine, be? Inom tani red wine? Gaw, kana bang lalaki sa atpa nga lamisa gaw pa? Kanang nag-blue o polo shirt pa. Kupuha anak niya, Ay, kung alam ko doy. Ay, ba anak? Uy, hala. Si Robert man na. Ala, prekiro kinagaw. Nakusok ka ng mga warta. Uy, na. Oh, katilaw na ko anak niya, gaw. Mahal ka nagbayad. Uy. Ay, mao ba? Palikiro di ay na. Niya mo gamit sa din na og sama ninyo nga bayot. Oh, uy. Nakatilaw na ko anak niya. Ay, super yun kayang gidakon anak ko. Di ko kagod ko, no? Ha? Hala, nakakita si Nato. Sige, tanaw niya. Nakakita si Nato. Wala ka. Tanawa, may parok siya siyang gilingkuran. Huwag niya siya din hipaingon na ito kumayan. Uy. Ayoy. Ay, Mayang. Ay. Ay. Kaya. Uy. Kumusta naman ka, Gupa? Ami, guwapa lang gihapon. Bitaw, gwapa, bitaw. Si Kuyog ni mo, ha? Hi, Guaps. Hello? Robert ko. Ikaw, pwede mong kikila-ila? Nelia, ikaw minimayang? Mo ba? Yung, bida. Kadang magkita unta ta, ha? Magkita unya ta ba, ha? Kaya murag, mingaw ko ni mo. Pagyo, Robert, uy. Lagi. Gimiyaw ko. Gimiyaw kasi kita ko katidad ngayon. Kuha na ako. Kita ko ay mo ito katidad, eh. Hindi mo ka ma-spilling, hindi ako ay nagbayad, eh. Wa pa ko ay budget ron, ay. Kubos tag inyong lakaw ni Mayong gahapon, ha? Wa na bang ko kabantay na uli ka, oy? Ay, gabi na kaming nauli na Unya, pag abot na ko din his bahay, natug na pud ka. Mga, wa na lang takapukawa. Kining nak, gahapos hapon pa. Dihang nang hay-hay ko sa akong mga linabhan. Ni duol sa arman ako. Nya niingon siya nga mamisita kuno siya nimo karong gabi. Ha? Si Armand? Mamisita na ako karong gabi Beth, Maugid na day nila. Mamisita ko na si Arman nimo karong gabi. Ambot sa niya, uy. Ikaw kayang gitrepingan nga batik ka man kay naong. Ako noon nagwapa o naguna-una niya, dili siya. Amaw yung tawhana. Day, hangyo ko lang ha. Ayaw sugta. Kay igo lang kang tilawan, anak. Di na mo serious nimo kay batik ba kag naong. Beth. Salamat day Nelia nga gisugot ko nimo. O sayop ang gisulti ni birthday na nimo. Dili ta ka binuangan day. Tinuod nga di ka gwapa apan buutan ka. Og ikaw ang gusto ko nga akong dadon sa altar sa kaminyoon. Tinood ka, Armand. Kung tinood man kini, dako gid akong pasalamat. Kay mahal ta kaayo ka. Apan mauwaw lang ko nga magpakita sa akong gusto diha nimo. Kay di manggut ko kwapa. Magpakasal ta sa labing daling panahon day. Ako kan kita kasal datang doa. Salamat, bukit kong
Day, mahal ka, Day. Magbuhat na tagbata, Day. Naminya kitaon ko sa lalaki nga dugay na nako nagustuhan, dili pa gyud ako ang naguna-una. Malipayo na nga nagsabak sa una namong liwat sa akong bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nora, ginaingon, mahal ta ka, mao nga gihatag ko nimo ang iangay gihatag. Apan salamat na law, kay human sa akong paghilak, ang kalipay nga hilabihan mao'y mipul. Mao kining nahitabo sang kinabuhi nga di na ako mahimo. Mahikalimot. Unsa? Ay, wala gidagaw, Nora. Si Myrna ang kuan nagustuhan ni JC. O, maningkamot yun ko na sila nga magkauyab sila. Wa siya mapaabot ni Myrna, uy. Kay palikera tong dako. Di na makuntindog usa lang kalalaki. Oh, nibaw na si JC uy. Pero, saan naman, si Myrna man yun ang iyang nagustuhan. Bayot. Ha? Ing na si Jessie, B. Ako na lang ang panguyaban. Kay ako ang tinuod nga nahigugman niya. Sige na, bayot. Unsa? Nagidong di si ay. Pwedeng guulan ni Nora nga nasayod nga mamisita og manguyab ka ni Myrna. Og dili ka kuno ay magbalipayon. Uban ni Myrna, kay dili kuno kini matagbaw sa kalaki. Kinalang gigdakan iya. Mo ba? Ay, yara nang gidaot si Myrna, oy. Gusto mo na siya bayot nga siya akong panguyaban. Mao na. Soy, ako ba ikaw no, JC? Si Nora ang imong uyabon. Kay buutan na siya. Bata pa. Nya, klaro pa nga kayong virgin. Kanas Myrna, ay! Sabaw ka, uy. Agoy, ayan na lang to. Klaro na kina nga. Kung ano ay, kanas Myrna? Ay, bukang na kayo na siya. Uy. Ayaw ka na, anak, ha? Bahala na, oy. Saon taman, si Myrna naman yun nga akong gigugma yun. Busa, bahala na. Og di na siya putli. Di na ako nagsapayan. Siya gyud akong uyabon. Si Myrna gyud bayot. Ay pastilanin mo, Jessie. Daghan na kay kong uyab, uy. Unyag sugton ta kabi, upat na mo tanan nga akong uyab. Kaya tulo naman kabuk akong uyab ron. Bahala na, eh. Bahala na, Myrna. Ipuno lang yung ko diya sa imong uyab. Sige na, sugtan ako. Ay, tanaw ko ni mo, dako ka maglawas. Sige, tistingan ta kag sagot. Bantay bitog dili ko matagpaw ni mo, ha? Basig lawas na say kadako ni mo, ha? Unya ang tinaguan ni mo gamay. Sige na, nagisugot ta ka. Uyab na ta, Jessie. Dagang salamat, Day Myrna. Dagang salamat. Unsa? Gisugot ni Myrna si Jessie kapiit. Uday! Unay sulti ni JC na ako ganina. Gisugot na ko na siya ni Myrna. Kalain, yung batasan na ng bayhana. Uy. Lagi, uy! Daghan na kayo siyang uyab. Unya iya pag yung gisugot si Jessie. Di man na maayong iya ha, uy. Ato na ko sa Myrna, be. Ato na ko siya sila. Uy, anong atuon man ni mo sila, ha? Ayaw, kina. Ay, mo sa sudyaan, nga. Iyang gisugot si JC. Ay, ayaw dayo, uy. Okay, katungon nila na pagsudya, uy. Lakaw na, uy. Ayaw, uy. Ayaw, iday. Uy, kay katungon ni Ana. Ha? Ayaw, ginagbuhata. Ayaw, gitaon, day Nora. Sabat di ayot, uy. Di lang ko gusto nga iyang binuangan si Jessie. Busa adtuon ako siya karon dayon. Uy, nga nagutang masuko man ka. Uy, gisugot ako si Jessie. May mag-uyab mo nga, dili man. Nahibaw manggod ko. Imura siyang binuangan. Kung itugyan ko man niya akong lawas, siya ang makapabor kay lalaki siya. Magtaong ka, uy. Ako pa ikaw, Nora. Pangita og laing laki nga imong uyabon. Dili ko dugayon ang among relasyon ni Jessie. Kay may tulubi ako kauyab. Ikaw ra nga ako siyang natilawan. Ug human ko makatilaw niya, ako siyang buhian. Da, tanawa.
Di ba gisakitan ka lang sa mga po nga gipabati ni Myrna diya nimo, ha? Ayot. Unsa lagi kaya akong buhaton ba? Aron hingpit na ko nga maka-move on ni Jessie. Ay, gibagan ka mami. Myrna? Ha? Huwag galing ko. Human sa do ka si Mana na mo balag uyab. O na ala, si Nora. Siya ang panguyabi, GC. Kay siya ang tinuod nga nagmahal nimo. Pida sa doy, mamangig ko'y gusto anang Nura ko. Ikaw ba no, GC? Ikaw ba? Bugo ka gid eh. Ha? Bugo jud ko. Ato kay magigugman na atong Myrna nga. Ay, bulhang naman kay ta. Da. Bulang bitaw kayo eh. Iyo diyang nagmi o kadaghan. Omo di ay. Pirat-pirat gaya po yung mata eh. Uy, Kay ba baya ka sa gidako nini nga kuha. pabilib. Ay, pabilib tong pirat-pirat. Oy, pabilib to. Pabilib ka. Pabilib to. Katilaw kasi ang imo no, bastilan. Na, dako pa rin. Unya taas pag yung kayo, mao ginipirmi na itong maminsyon, no? Dako taas. Pero, why gusto nimo si Myrna? Aron ka masayon. Tungod sa kadaghan na sa mga laki nga iyang naagian. O si Nora, siya ang uyabi. Kay klaro kay birhen pag yun si Nora. Da. Kalahos gyud. Sige siya nalang akong panguyaban. Bahala na lang niyo eh. Testingan ako siya og panguyab. Bahalag, wa ko'y gusto niya. Panguyaban ako sa Nora. Mas maayo pabitaw og kanang Nora ang imong uyabon. Kay klaro pa nga buutan o dili hinglaki. Si Myrna magudang akong nagustuhan ba eh. Pero, iya mo nung gibuwag ganoy. Aba di ay, watoy ayo tong bayhana. Kailangan sa kanang babae nga daghan ng laki ang bugo bitaw nimo og utok oy. Katong Nora ang panguyabi. Katong Nora GC. Unsa to? Mamisita na ako yung gabi si Ay, Jessie. lagi, mamisita. Kung sa pagawa pagmahi tayo, ha, karong gabi, day. Unya, pagsulog og siksi, sinina, day. Aron ganahan siya nga magtanaw ni mo. Kung tinuod man gani nga mamisita siya na ako yung gabi sugton yun dayon ako siya bayot. Jessie, gisugot na ta ka. Kay mahal ta sab ka, Jessie. Salamat kay day, pero ay lang kalain day ha. Apan ang tinuod ba? Wadyo ko'y gusto niyo mo. Gusto lang ko nga magkauyab ta. Bati mo ning laki ta nga wa tay uyab ba, di ba? Gusto kayo? Nahibaw man ko nga wa kay gusto na ako. Ha? Mano Rita? Mano tagmotel? O day, mahal man ka ko nimo. Ay ko balibari ha. Magmotel ta. Dili ta kabalibaran, uy. Sige, Sige, tana. Manuroy ta. Jessie. Kanindot pa din yung maglawas na. Mauna bayot. Human ko niya makuha sa mga kadaghan yot. Ayun akong gilikayan. Masayop ka. Kaya niya si JC, aron hatun ka na niya og kasal, day. JC? Nanao? Jessie, doon ni Nora? Aka. Mao ka nang tinuod, Nora. Iya ako aron sabutan nga atong kasal. Mao gid unta nay tuyo na ako nga likayan ta ka. Apan ati ka makita og pipila ka buwan nga manuong ko nimo in. Naigugma day ko nimo. Jessie, salamat. Nora, mahal ko ikaw. Mahal kayo. Ay, pag-ukang mo, pag-ukang mo. Padayo. Dako gid ang akong kalipay ni palig si Jessie. O mipabati na ako, dili na ko niya biyaan. Nakaton na siya sa paghigugman ako. Ug nagpakasal dayon ming duha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lister, ginaingon
Nadakin as nako og makausa sa pagpakasa. Og di nako gusto nga mausban pa kini kay mahal kay nako nga akong asawa. Apan imo gyud kong pugson. Mao gining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Karon inig off duty na nato, no? Oo. Kuyog ta. Asa man ta bay Ato mag-date? tas bayad sa kong kaon. Date ka karon. Ato tas kauban kung trabaho sa una ba? Aw. Birthday ron yan. O birthday niya? Uy, yayo, araw ko panangid sa ko asawa bay nga, human sa kong duty. May hapiton ba ko? Unsa? Tawagan sana ko ba ya? Oh, ayun lang ito, gibayin. Unsa ka ba? Ha? Ikaw ba? Di talang magpanangit sa asawa. Kada dunay gamay nga atuon na to ba? Di sure tagpanangit itong asawa. Ay palabig pangga na ng imong si panangit ito si mong asawa. Uy, tanawa ko, nama ko. Kung doon na ako'y lakaw, manangit ba ko sa kong asawa? Uy, di limang taong ko manangit, uy. Basta sakto lang taghatag niya, intrigo sa itong sweldo. Kumbate na kayo. Unsa? Ikaw man na, ako man eh. Sakto remittance ba? Bahala ka diya, tawagon na ako asawa bay. Ay, ikaw ko? Gusto nga may lakaw ko nga di masahido nga ako asawa bay. Ha? Magpalodo na ako bay. Sige. Mao ba ma? Ni ana sa atong dapit ang kanhi uyab ni Dong Lester? O nak, buwag na ko nun asbana, uy. Mao nga ni ami balik sa atong dapit. Gwapa biya gihapon kay wa man kuno nay anak sa iyang bana. Ngano nakabuwag man sila sa iyang bana man no? Gwapa man na Sofia. Matud pas tabi-tabi sa gawas ay nga dili kuno na makaanak Sofia. Mao nga nangabit ang bana. Ug sa dihang namabdos ang kabit, gibiyaan niya Sofia nakigtaban siyang kabit nga mabdos sa anak niya. Mabalakad ko aning paghibalik ang nababayhan din sa ato maoy. Uyab baya na sila ni Lester sa una. Nagkabuwag na sila dihang nilarga si Sofia sa Manila og naminyo anang iyang bana ron. Nay, kabalak ina, uy. Minyo naman mos Lester ug may anak na mong gamay pa. Cellphone ni mo, uy. Ay, ako cellphone ka diyo sa ma. Ay, akong bana si Lester. Hello, Dong Lester. Nanawag ka, Dong? Tay mo na. Mananggit ko ni mo dayha nga medyo magabian ko sa pagpauli ron sa bay. Dadun ko ni Albic, iyang kauban kaniya to sa trabaho ba? Nangibitan mag-birthday day. Iya kong dadun. Oh, sige. O niya ayaw pagkupog, ha? Lain ra ba ka kung makainom ka? Kay huna-huna lang magdako ni mo. Kabala ka day. Di ko maghubog. Kung dunay inom day, igura ko nga mo inom mo gamay para gana ining abot ya. Amiyo. Sige, ingat ha. Amping. Amping sa imong lakaw. Love you. Sige day. Love you today. Mwah. Asa ko nos Lester? Human nilag trabaho, may adtuon ko na sila kadiyot, ma-birthday ko na sila, nananghid nga magabian siya o gamay, dugay siya mauli. Pagkabuutan sa imong bana. O ginaot nga dili na siya matintal sa laing babae. Lain na ba ning babae ron nga nabalik sa ato nga mo'y kanhin yung hinigugma. Lugaran diya tungod sa among dako akaran dakong bay ha. Ang gate color green. Reber. Sir. Na. Mo na ning baya? Oh, Bay? mau ni bay. Dari mo plate Reber. Tara bay. Salamat, sir. Mana ulit ha? Sige bay. Psst. Yup. Kena. Sira. Uy, ay, bet kadakuan ng bahay ba eh. Datok ni kay ni di sila di eh. Human na nira ang kumpanya nga among gitrabuhan kanina to. Nakalar kasi sa gawas. Mao nga pag-uli niya danig dakong tinigom. Nakatukod udah kumbay. Mau ni. Kita kay magdoorbell ta. Unsa? Dili day birthday ning atong kiani din eh. Dili bay. Ang ako migo. Dunay nga duha ka chicks. Ug ang usa ana akong uyab. Hala! Uy, Kaya kuya pa. bay. Doon ka, guwapa nga babae ang migawas ikan na ng kwarto. Ako nang uyab usa. Ako nang usa. Nangitag Paris. Ikaw na. Ikiatiman na niya. Usa bay. Kana usa ikaw ana. Binuang man imo bay Alvin. Ay, Subiong ba? kung ikaw makahimo kag binuang sa mga asawa bay, sa makadagan. Ako bay,
Igo na nga nadakin asko sa pagpakasa uban sa babae bay nga kani na kong uyab. Panhuman ni mipalay og usabay, wa na gyud ko'y planong magpakasa pag usabay. Usa sorry kay bay ha. Biyaan ta ka din eh. Bahalag may ubos ka na ako bay Alvik eh. Uban, igo na nga nadakin asko sa unang higayon. Uban kang Sofia. Di na gyud ni mausap pa. Dili og dili na gyud. Taxi driver. Liko dias to bay nga iski na bay. Ay, maumpa mo na. May anak na din mo ni Lester. Atong dinhi ko nga 5 ka tuig nang nakalabay. Bago pa mo atong minyo, no? Wa pa mo ato'y anak. Oh, Sofia. Hangyo lang unta ko. Unsa man? Ayaw na pagsigi og anhi sa amo. Dili ko gusto nga magkita mo og sa kumbana. Lainan ko nga magsigi mo og kita. Unya, uyab baya mo kaniadto. Mao ba? Sige ay aris ako ha. Pagswerte ka. Kay may anak ka na. Ako taon, gibuwagan ko sa kumpana kay dili man ko makaanak. Sige, aris ako ha. Sige. Ay, nga naman ko eh. Di man ko ganahan nga nabalik ning bayhana dinis among tapit. Ay, gigutom noon ko. Kay wa man kumkaon dito sa bahay nga gidadaan ni Bay Alvin ako. Ha? Gutom na gida. Baita. Bay! Uy. Bay! Bay! Sila na. Naon sa kamay? Bay, gaw, kaning gaw. Gaw. Diyan sa Ikaw siya. din, ikaw. Nabalik na sa siya taon rin sa. Human taon siya. Mga pipila ka tuig, nabalik na taon. Ha? Kinsa ba, uy? Ayan, kinsa pa, kanin mo pala lang, Sophia. Gusto bay? O lagi taon gaw, probida, nabalik ka siya. O hingpit na yung taon siyang nabuwag siyang bana. Kaya nakibuwag mo kung taon niyang bana taon. O nakiktaban yung kunog laing babae ang bana. Kay wa mang yung taon siyang kahatag o anak Sophia siyang bana. Probida. Mo ba? O lagi. Unya, unsa man gaw? Probida ka na rin pag-ingon. Ka nang nagpaingon din ikaw. Marag mauna na eh. Tawa. Uy, siya to na bay. Oh. Gaw, si Sofia. Iya, bitaw. Mao ba? O Lester, dili tinuod nga higugmasyan ako. Dako gyud kay akong pagpasol nga ako siyang gisukod. Nga uyab man unta ta. Nagpaabot ka na ako din sa atong dapit. Kung wa ka pa unta maminyo dito sa imong giadtuan, kita unta ang magkadayon karon. Ug di ta gyud unta kabiyaan kay lahi man kay ko kumahigugma ko. Noon kay ko nimo. Bahala gimuon ko nimong kapit. Ay, yato katapusan mong anhi sa atong dapit nga ug gusto nga mausban pa to, Sofia. Milabay na ang panahon nga kita ang nagminahalay. Busa day, dawato na to na dili kita ang gitagana sa kahitasan nga magka... Balik lang ko siya sa Manila taon. Pero hangyo siya makikita kung siya ni tapos ang igayon. Siya mo sa sila. Adoon yun, kau. Dagi day. Mamugos yun niya na ako eh. Sige. Mularga na magigkahan na siya sa Manila. Balik na magkana siya. Sige. Last na lang gini. Last na Last na cute. Last na ni Karon. Ugmalain na put ni last. Hindi ko balik-balik mo na. Nakasagid ko sa akong asawa sa ikaduhang higayon. Namugos gyud ang akong kaning nga uyab. Kuman sa nitabo namo sa ikaduhang higayon, milarga na siya sa Manila. Og igo na lang ko sa paghandom sa among kagahapon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Charmel. Ginaingon, lain ko kung ako'y makagustog makrush og lalaki. Kay kung asa siya, tuwasit ko. Apan pait lang kaayo nga magsigita og pa-chancing. Unya siya, mura lang ukuha. Kay lagi, wa may pagtanaw nato. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimo. Mahikalimtan. Dribble ni Rondon ang bola, day! Oh, niliap! Okay ni! Wow! Ang bola! Yay! Hala, no! Hala. Bola na sa kontra, day! Hala, gigo ko ni Rondon ang nag-dribble sa bola. Hala, gisik apan. Hala! Go, Rondon!
Ron! Nakuha na sa ni Ron na bola. I-dribble niya ang bola. Milasot sa dagan nga nag-ali. Bingos! Sika na lang nahipili na oras. Wala day! Wala dyan ay pilang. Klaro na lang sa accounting na lang, Ron. Gamay na lang kayong oras. Seconds na lang! Congrats, Ron! Ikaw ang nibanat, no? Para makadaog mo. Salamat. Ay, di lang ako ang nakaingunoy sa among kadaugan. Kami giyong tanan. Ron, congrats! Ay, salamat day, Charmel. Hala, uy, abi mo Ron. Samot kit ang love ni Charmel nimo kay sikat kay kasi yung team. Badiha, uy, day pa lang, uy, ikaw yun. Tinuod bitaw. Ay, pataka og sulti di ay nga. Love ko ni Charmel. Palang. Naibaya si Hildo sa atbang ay. Dako baya na siya gusto ni Charmel. La, Hildo. Unsa? Oh, si Hildo. Di ko ana niya, uy. Ugig ko'y gusto ana niya, bisag gamay. Uy, Ron, karon saan sunodin yung duwa di ay? Sa sunod adlaw unta. Ha? Nganong unta man, Ron? Nananghid na ko sa among labaw, sa among team ba nga. Di ko makaduwa. Kay di ko paabsin nun sa akong trabaho. Basin sa final ko makaduwa. Kana akong makasud ang among team sa final round. Ay, uy, kabati sad, uy. Kuno ka sa sunod gaduwa sa inyong team, Ron. Di na lang sa kumutan-aw, uy. Oh, Charmel. Udsa. Birthday man ko na ron sa mama ni Hildo. Ug to ako na ron si Ron sa ila. Maong, akong atuon si Palang. Ako ingnon nga mga tumi sa ilang Hildo. Ay, matambog mag-birthday nga wa mo imbetara. Pasangi lang gud na mga birthday ang among atuon. Pero ang tinuod, gusto lang gid ko nga magpaduol ni Ron ma. Naku, gusto man gid ko anak niya, uy. Ay, Charmel, pastilan ba yan ang kinaiya mo, oy? Mura naman noon og gidod homong imong kaugalingon anang ron. Kuyaw kung sakyan ka niyas gipakita mong gusto niya. Panguyaban ka, bisag wasay gusto nimo. Og mahitabo, ana, no? Mahimo kang inahan apan dili asawa. Ma. Bala nagipabati ko bati nga po ni mama, uy. Gamura og ako'y nag-una-una ni Ron. Tinuod man sad nga nagagusto ko niya, pi. O gusto ko yun siya nga makita sa tanang higayon. Muadto tas ilang Hildo kay birthday siyang mama. Uday, pero ang tinuod, nangibitar beto na ako sildo gani, ha? Pagkautugod. Pero si Rondon kit ang gusto nimo makita, no? Dili ang pakal si mga tuon, no? Good. Gusto na ko makita si Ron. Gimingaw niyot ko niya, day. Hay, ako pa ikaw, day, no? Ikaw na lang kay manguyab ng Ron. Aron magkarelasyon kit mong diha. Day pa lang. Iknat ba yung kilay dayo niya? Porting iknata ay, ipaubos na. Kumidya na, oy. Bitaw dayo tinuod sad ba? Hain kay maayog one time man nimo ng usa. Ikay digas imong gibati nga to niya. Di ko, uy. Tinuod nga dako ko gusto ni Ron. Pero, di po ko manguyab niya, day. Uy, kauwaw po na ng buhaton, Pakiton ko lang siya sa dako na kung gusto niya. Aron sigid ang manguyab na ako, day pa lang. Ha, sige na hala. Maamang ka ha. Kadali kay mag-ilis ako ha. Muadto ta silang Hildo. Malipay to si Hildo nga muadto sad ka. Kay dako kay naggusto ni mo Hildo day Charmel. Si Hildo ang nakagusto pag ayo ni mo, oy. Salamat ha, Charmel, nga niya nagagyod. Nalipay gid ko. Nga niya kaday. Ikaw ang gipaabot ko. Nga mo anhi. Bitaw day, Charmel, sa wa ka pa moabot, no? Ikaw ngunod sa among panagsulti day. Ron, abi ni mo, no? Mianhi ko kay naaman ka. Ganahan mo ko nga makakita ni mo. Buhay na, sige. Biyaan ta mong duha, sige. Karon makalugar o magkasulti gid mong duha sa akong amigo. Ang imong amiga nga si Palang ay, ato na, mo'y una nga, may distansya. Sige ha, biyaan ta mong duha din ha. Ay, time out, uy. Ayaw pagbiya.
Kamo nalay pagsulti din ni Heldo. Ay mo ulit na lang ko. Ug salamat sa pag-imbitar, Heldo, ha. Inigabot ako sa bahay. Sultihan ako sa mama nga gidawat na lang na kong tanyag sa kong amo. Ngadto na ko niya i-assign sa kumpanya sa Manila. Nagpalayo na lang ko din, he. Aron malimtan ako siya. Ang pagpalayo na lang yun niya ang pagtusulbad aron malimot ko niya sa hingpit. Taxi driver! Lugar lang das iskina. Ikaw, agad na pagkunimo nak. Kung gusto ka nga adto ka maasay sa Manila, ang imong pagpuot mo ay batuman. Magpalayo na lang ko din himaoy. Aron malimtan ako sa ron. Kana. Maog yun ay maayo mong buhaton. Tungod kay naghingapi na ka nang gibati mong kugman niya. O sa samang higayon. Magpasalamat ko ni Ronron kay dili siya mapahimuslanon nga pagkalalaki kay huwag yun niya tubayi ang gibati mo nga doon niya nga nakano sa makabulargas Manila. Sa sunod adlaw, ma. Hangyo taon sildo ba nga, misita ko no siya ni mo karong gabi eh. Gusto ko no siya nga, isulti ni mo. Hingpit nga, malarga ko nung nila sa manggaw. Go, Dario. Ako ba ikaw, gano? Imo na sugto sildo eh. Butang sabihan na siya. Juan, daghang mga babae din sa atong nakagustuhan na niya. Bisan usa. Wag yun siya gipanguyaban ang mga babae nakagusto niya. Kay, ikaw. Ikaw uy. ang gusto niyang higugmaon. Pagtarong ka, uy. Ma. Maod na anak. Dako kog oyon kung kada si Hildo ang mahimo mong hinigugma. Og maoy imong mabana. Busa kung ako pa'y ikaw. Di na lang kamudayog larga og manak. O karong gabi nagpamisit ang Hildo. Sugta ha. Makaton ka na sa paghigugma niya kay buutan man siya. Ma. Salamat day. Salamat day, Charmel. Igisugot ko nimo. Do, ikaw sayod nga si Ronron ng ako gikugma. Apa nang tinuod. Dakong supak sa akong buot nga. Noon sa day. Nga magpalayo ko ining atong dapit. Pero di na lang kumadayon og larga ugma. Manghinaot ko. Nga makaton ko sa pagmahal og paghikugma ni mo, Hildo. Mahal ko kay ikaw, Charmel. Kabi mo. Dagan na ba ako natigong mga kwarta. Maminyo lang ta day. Gusto naman ta sa edad day. Magminyo lang ta, day Charmel. Minyo? Magminyo ta? Ako nagig ka day. Ako nagig asawa ta. Agay. Ay, kalami, anay. Kakilog si mapungat. Ay, kalami. Ay, kamuhan. Himong gikumot sa kababs. Ay, kalami, anay. Alibi. Pangilan na to ni Kunan. Anak. Agay! Uy, agay mo kung sa to. Agay, marignagnag-isi. Agay, kasagay. Hinay lang po yun. Agay! Huwag ko magmahay nga nagpakasal ko sa lalaki nga sa sinugdanan wa ko'y gusto. Kayo man sa mong kasal, unra masagkos paghikugman niya. Og nalimtan ko na sa hingpit ang lalaki nga mo'y akong nagustuhan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dylan, kinaingon, dili maayo nga mamangka ka sa duha ka sapa. Kay kung magkaabot sila, haskang gubuta. Morning nito sa akong kinabuhi nga, dili na po mahimong mahikalimtan. Nay, amin niya. Kung di ka ganahan si Mbana, no? Ihatag siya na ako, ha? Ihatag siya na ako, day. Nabuang kabayot, ihatag yun. Kung di ka ganahan niya ba? Sige nga. Ayo anak yot. Bahan naman anak ko sa Daylan. Kung unsa may apan anak niya, apil na ka na sa akong pagdawat sa tanang kamatuuran. Ay, ikaw na good, Amelia. Ay, kaya no, nanalo ka na. Buang ng amiga ni mong bayad eh. Naibaw ko oy, joke lang tong iya ha. Pero kung magbinuang ka sa tong kaminyo ang Daylan,
makamatay kita. Uy. Kung masakpan ta mo sa imong babae, aw, magtugo kid mong duha. Kanginginig ba ng imong gisulti, oy. Pero mao ni tinuod. Day. Mao nga ayaw kid nagbuhatag kay na mangambot na lang. Mahadlok di kang Amelia. Adlok, oy. Legal wife ba yan na siya? So ako ini, unsa naman lang, bit lang, as in? Hala, no? Unsa pa hindi ay? Oh, wa ko choice. Gawa sa pagdawat nga, kabitra ko. Ay, nakaila si Amelia ni mo, Isabela. It's a tie. Nakailamang po ko niya. Pero, wa siya mahibaw nga ako'y imong kabit. Alkansi siya. Mawangya pa ni mo, Isabela. Ikaw layli kay pananglit magkasugat ang inyong dani, Amelia, ha? Nanumuli kayo man ko. Abi palang guilty. Na, bahala kay. Pigo mo kaniya ba? Bugno? Musukol po ko, no? Diyos, asa man ka? Sa mall, sa uptown. Okay. Ay, dugay na ko na makasuri dito. Ay, init kang panahon nun, Yuts, no? Magpabugnaw ta dito, eh. Ay, mababugnaw ka. Pero ako, ngitag laki, ho? Sana. Ay, daoy. Dugay, ang kasakay. Uy, Magtaksi na lang tayo, Yuts, oy. mas may pa, dear. Ay, parahan ng taksi nga, nagpaingon din, ay. Farwa! Ay, pumisakay. Kisapot ako. Ganin na akong nagpaabot ni Daylan dinisod sa motel pero wa mo tungang animal. Nagkuhat ko siyang text o tawag pero walay. Pasig nagpauban niyang iyang buang niyang asawa. Pantinadyo ka na kung dilana ka. Shit ka! Thank you, Lord. Nakasakad ang yunta. Ay, dagan jugong pasahero, Yuts. Kiting pa mauli, marong oras sa trabahante ug sa mga estudyante. Mr. Driver. Ay! Mr. Driver? Sakay ba yung ko? Gamay ro na yung mga pasahero. Iro gano'n ito gabi. Sakay o, gamay ro pa ito na. Tulungan pusing. Unsa man mo, oy. Si Sabina. Ato silingan. Ay, kupot kayo, mabantay ta, ha? May silingan mo na ikaw kikasakay. Amelia, apit ako nagkuyog mong Daylan. Wa di ay? Isabela, doon na kayo kasong-isulti na ako. Ito yun. Doon na kayo pasabat ato, ay? Ako imong gishoot. Tubag ako. Ako ba imong gishoot? Tumukin mo ng girl. Oo, ikaw. Dataan ka mo. Sabotahan, ako sa iyo, ha? Bangka ko mo ito. Uy, driver, uy. Dali nyo. Ano pagkaway-away niya? Pamurit na sa iyo akong yato, di man? Okay, mag-away man yung naon mo. Manawag ako! Sige naman ring yung cellphone ni Amelia, eh. Hindi mo na ito bagon. Nga naman kani. Inong kaning akong asawa, ha? Hello, Dilon. Oh, Ikaw. Oh, uy, Yuts! Ay, mga akong asawa, nga nang di ko may nitubag sa yung cellphone, ha? lagi. Unsa man po problema ni mo na ako nga nag-gishoot. Oh, Yuts! Buti ka gishoot ka. Hain mo, eh! Buti ka. Ay, collection na din mo. Ikaw mo Ha? gishoot. Malipay Uy, mura maligid doon na nag-away, ha, Yuts! Shit, magpapag-shit. Away di, uy! Usa? Nga naman! Usa? Uy! Ay mo karong dapat kita kay magmotor ko! Apason ta mo, Yuts! Ako? Kinsa man ka mag-shit ako? Apason ta mo, Yuts! Ayaw na lang, boy. Kaya rin na biyat. Ay, binuang di abayuta ka! Asa boy, kay mo anak ko! Usab ha? Shit ka ako ha? Ay, sa buot ka! Ano buot ka? Ha? Ano buot ka? Sus! Ang pagkatin mo may hanap ka. Nagilas ka mo ka! Ayaw nang ikulong imong jeep, ha? Ayaw nang ikulong imong jeep! Ay! Agay mo lang ang kabayo! Imo kong ipatiran leche! Kutsilyo!
siguro ng jeepa ang ilang gisakyan. Padulaan ako eh. Oh, uy. Uy, maunagin yung jeepa na. Nara si Amelia. Uy, nagbos-bawas sila, napatay silang doon ni Isabela. Tayo na po ini. Masakpa na din ko ini. Uy. Sige, na akong jeep ni. Hoy, driver! Pauno ka na yung jeep! Pauno ka na! Ano yung imong babae, Dylan? Ah! Ako, Dylan! Bakit na? Oh, sige lang, sige lang, Sabton o pasayloon ta kabila. Salamat kayo, Amelia. Pero sa sunod, patyo na nako imong kabit ha. Oh, hindi na po. Lahat? Sorry, hindi na. Kamaupin ka ta. Asa ka mo? Yes. Tay. Ay, nag-iusba nga mamabay ka ha, Di Dylan. na rin daay. Uli ng buwan? Uli ng taon ba yun? Swerte ka Dylan, swerte jud ko. Love kay kasi akong amigo, no? Oh, laban na ako siya. Bayot, oy. Nya, love lagi. Sabado love, oy. Love ni mo ang imong asawa. Di ka gintam ni taglain. Sa asawa dapat, no? Matagbaw ka lang sa imong asawa. Ikaw na lang ko bayot, oy. Natinta lagi ko atong Sabado, bayana. Tintal. Oh, lagi na. Wow, nya. Kontintalan te ko. Gitagang ako. Samo kay ning mangita pataglaing kalipay, oy. Pakay stress. Ug mao to mga listeners, atong Palamay Drama Compilation Part 51. Ug usbo na ko mga listeners, no? Nga hinaut masuportaan ninyo atong Pikas channel mga listeners, no? Ato lang i-view drama nga na link diha, i-click lang mga listeners. Ug palihog lang pud ko sa pag-subscribe ng listeners, no? Ug usbo na ko mga listeners, daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta ug pagpaminaw sa atong mga drama.